Ayan, muna mong bunso. Ayan, muna yung birthday girl na to. Vlogger po na pero nag-vlog raw ganahan. Hindi second, hindi first, ay hindi second, hindi third, kundi first. Sana all. Hello, mayong gabi kaninyong tanan. Ako na po ni si RJ Bisaya Vlog. Ayan, ang content natin ngayon, mag-prepare tayo ng ano lang, konting handaan. Ayan. Kasi birthday ni Mirot. Ayan. Si Kian. Say hi. Hi. Ado. Ado. Ko banha ado. Ari pa sa ato ang madam. Si Jocelyn. Ay saday. Ayan, muna mong bunso, baba kayo no. Magiwawon naman. Basta man nagiwawon mo. Sibuyas? Sa luto ni mo dai. Magadubo na siya manok, tanaw na to, kabalo ba sa madubog manok. Ang iyang unang gibuhat, iyang gipainitan, giinit niya ang una. Gilapuan niya. Gilapuan niya ang manok. Gilapuan niya ang manok daw para mawala ang mga oily. At taputas sa kwan, sa ato ang dirty kitchen ay nagluto po dito. Ang yahapon is nagluto siya og pansit. Pinobre ragot, pobre man ta. Yeah, pero nasa sekreto daw para masarap. Yan o. Sarap. Say hi. Ayan mo na yung birthday girl nato meron. Ayan. Ilan na edad mo? 14. Iguang natin yung bata pag ito tanawin. Simple lang. Tapos, ilagyan na ng sekreto natin na magic sarap. Tapos, butang ako, cabbage, gamay. Naputang mo ba? Manok na dito, giputang niya ganina to. Ali na putas pikas. Napo dire gakuan. Ang gusto ng gwapo. Ayan. Git-git man. May lugar na din napita, gikutlan. Do, madamag ka do. Ayan. Ang yung gibuhat po dire nagsugba sa gisda. Wait, suga din napita kay may kabayad kurinti. Ano ito na makitaan. Ngit. Sayo siya do. Uy, dali ara lagi naluto do. Sa marot para mura pa magyapog 20 plus. Ayan, balik ta diri sa babaw. Isunod siya do. Do. Bilis. Hi. Say hi. Say, kumusta mo tanan? Ari mo niya akong kwarto, guys. Mo niya akong kwarto. Ano kwarto na ako kay kuan man. Nagubot. Tanganan. TV. Simple na TV mo na ako kwarto. Ayaw, do! Ayaw! Ha? Nasa likod! Ayan. Arang kalihukan kayo. Siya, do. Kung pa-reaction na isa, vlogger po na pero nag-vlog raw ganahan. Makadawat rakas ang sildo, waniyon lang na. Muna ta dito sa among kuan. Among ref nga simple ragot. Pang pobre ra. Ano yung freezer? Nice order eh. Sama yung tempura. Nice. Sama na eh. Baboy daw. Kasi gusto mo kag baboy eh. Misis lang. Tapos may pa din sa baboy. Sobra dito. Sobra. Nya. Tapos dire ref. Muna isod sa among ref. Itlog, do kabuok. Nay kalamay.
Kaya po yung chocolate. Chocolate. Sa klaseng brand. Nga po tayo ko andare, spaghetti. Ito yung spaghetti. Tapos na, isa may kay? Macaroni. Macaroni. May tubig. Chocolate gihapon eh, chocolate. Paborito, ganahan mo tag chocolate. Kasi klaseng brand. May, sa mga peanut kisses. Bars, ano sa nga, break bars. Adore milk chocolate. Ako tayo, mangga. Mangga, morning ko nun. Saan ito mangga kay? Bingo shift na natin muna. Ay, go! Go! Oh. Nato tayo mangga. Tamis kayo. Mangga tamis kayo. Ang tagparang kilo ni guys, tag 230 per kilo. Tag 240 kilo. Oh, napoy lakatan. Lakatan. Ayan, sa mga gusto mag-order dyan, sabihin nyo lang ko, i-deliver ko kahit saan. Tapos may itong pakwan. Ibang pakwan dito, oh. Pakwan. Hawiri do. Sabi sa do. Sabay ko do. Ang samay do. Pakwan. Pakwan. Mamoras na kasi mong udo na. Ayan, pakwan. Tapos, abri doon sa may soda ni do. Years. Ayan. Ito, abri do. Tara mo dali. Ayan, dugaya kayo sa doon nakabre. Ayan, meron tayo. Masay nga na ni? Masay nga ni Ken? Pears? Pears daw. Dako kayo, murag apple dito sa Kuwait. Kaya mura naman itong artating gamaya diri. Dako kayo, murag apple. Tapos meron din tayong apple. Ay, hindi ba ni apple? Pears pa Hindi si apple. second, hindi first, hindi second, hindi third, kundi first. Sana. Tapos may apple din dito, apple. Yan. Yan. Anis mo na itong mga isulod dito sa itong ref. Dito sa atong sala. Muna yung sala. Yan yung mamahan. Mamahan akong gwapo. Say hi. Say hi pa. Hi. Hi, kumusta? Basta. Kumusta? May isa niyang tipon. Atong TV nga simple lang, nga TV maliit lang. Amo niya mo ang kuhan, amo ang balay. Oh. Amo na tiris po. O na tiris nga nagkagubot ang damit. Oh, why na ipusa, ipusa na kill. Ano ang tanti. Baka bukin. Ayan. Are, mo po niya mong kwarto. Guys, makalat yung kwarto namin. Pasensya nyo na, makalat. Makalat daw yung kwarto niya makalat yan. Meron siyang V8. Yung V8 yan, di na ginagamit, di marunong. O, yung box niya, nagkagulo yung box niya. Dito tayo sa kabilang kwarto. Kabilang kwarto tayo guys, dito sa kwarto ng dalaga namin. Dalagang bunso. Isa, ngit. Abrihan na to. Oh! Wow! Ayan. Ayan din yung cabinet. May cabinet siya dyan. Ayan. Cabinet ni Bunso. Ayan. Ayan. Okay, dito na naman tayo. Wow. Sarap. One eternity later. Umiyak. Ayan, maluto na. Ayan. Ay, saan may yung sikreto na dahil? Lami ka na, tinood ka. Ano yung giluto? Among tagaluto. Turo mo na yung nagluto. Ano sa'y pangalan ng pagluto ni mo dahil? Saan na siya? Adobo? Adobong manok. Ayan. Adobong manok. Nga na na siya dahil, adobong manok. Tanya tuyo.
Ay guys, punta tayo doon sa Dirty Kitchen. Pumunta na i-update. Ayan, let's go! Let's go! Oh, ito na. Nidaghan mo rin gihapon, no? Bodoy! Wusos, ginoo ko! Ayan! Magluluto na si Mami! Ano luto ni Mami, oh? Dagan ba kayo, no? Kasi gamay ra ba? Pila ro na? Mira, 1/4 tra? Oh? Dua ka putos, dadaghan na. Matay, mag-hot doon na ron do. Isa, mga nato doon, hot doon din na dapat. Muna giloto ni Mami na pansit. Naugian. Masarap sa posisyon. Sa may mong gusto do? Ha? Ano no kay mag aro makakwarta ta ang palita og kuan. Upalita og sudan. Ka to ni lolo kaw. Kaw lolo kaw. Kaw lolo. Ato ni sarado. Hoy, come. Come. Bahala na dyan. Yan o. Come ka, punta tayo kay lolo. Yan, makulit na bata. Boy, paminta. Do, dagas ang paminta do ka. Ito lang si Sheila. Ano? Gatas para sa? Oo. Ikaw, Sheila, kung bilang gatas? Kaya sa pagkasing pa na kayo. Okay, sinsiyo man. Pasok. Kwarto dyan. Uli tao. Taulagan. Ayan. Wow! Yee! Dugo na? Kasi nagdugo na. Wow! Nagkagulo. Doy! Gawas doy! One eternity later. Hi guys, ito po yung mga ayan. Yan po ang ating birthday girl. Si Merod. Hi. Ma'am Sari. Si Ma'am Sheila. Ayan, kain na tayo. Meron tayo ditong pansit. Ayan. May baboy na fried. May humba. Napoy chicken. Napoy daghan. So, dahil kasi gusto nga makaw ng mga seafood. Seaweed. Isda. Limansito nimo. Hindi man makuha si Sheila. Natago mo lang buhok. Tapos papa. Pa, ikaw na pa. Asa mga dungag pa mo? Dungag pa mo ka.